Nagpabiling generally stable ang seguridad sa Davao Region ug mga kasikbit nga probinsya. Sumala sa 10th Infantry Division sa Philippine Army. Kana loyo sa gipagulang travel advisory sa gobyerno sa Australia. Ang detalye sa report ni Argel Relator. Sa gipagulang advisory sa Australian Embassy in the Philippines pinaagi sa ilang social media page, posibleng dunay mahitabong pagpangatake sa terorista sa Pilipinas. Giabisuhan nila ang ilang mga ginsakpan nga i-reconsider kung gikinahanglan ang pagbiyahe paingon sa Eastern Mindanao gawas lang sa Camiguin, Dinagat ug Siargao Islands. Lakip sa abiso nga dili mo biyahe sa ubang lugar sa Mindanao. Sa kabahin sa 10th Infantry Division sa Philippine Army, nagpabiling stable ang seguridad sa ilang area of responsibility. Nahisakop sa AOR sa 10th ID ang tibuok Davao Region, lakip ang mga kasikbit nga probinsya, sama sa parte sa Sarangani, Cotabato, Bukidnon, Agusan del Sur ug Surigao del Sur. Ato ang ginarespeto, ginatagag respeto ang kini atong gitawag nga sovereign prerogative no, sa Australian government on issuing travel advisory sa iyang mga citizens. However, ang 10ID ato ang emphasize nga ang ato ang security situation sa tibukanan sa ato ang AOR is generally stable. Tungod sa ato ang sustained nga security operations, interagency cooperation. Ang maong Global Security Assessment usa lang matud pa ka precautionary measure. Hinuon, ginasiguro sa 10th ID nga walay angay kabalakan sa seguridad. Dugang sa 10th ID, walay mga insidente tali NPA o wala say presensya sa local terrorist group. Wala tay any incident, no? NPA initiated violent incidents or NIVIs, wala po tay presence sa local terrorist groups, no? Kini mga ISIS inspired nga mga terrorist organization, wala tay homegrown terrorist diri sa ato ang region. So kusog ang ato ang mga border controls. Kauban si Melchor Awin sa kamera. Ako si Argel Relator. 1. Mindanao.